By the way, bisag kung saan pa nilag debate nga dili na pwede ang tithes karon kay sa Old Testament man na specifically sa mga Levites, wala man gud na basa, di man gud nato makita sa Bible nga magundang na tag-tithes during the New Testament early church. Naa ba tayo mabasa ana? Wala man gud tayo mabasa. So bisag kung saan pa nilag debate nga di na daw ta mag-tithes, dili nila ma-deny nga wala gyud nagtudlo ang Bible nga dili na ta mag-tithes. Kana pa lang nga butang, kasi kung saan na nilag debate. O kanang 10% nga ato ang sahod, practice na, diya ang sinugdanan nga mag-practice ta o saan paghatag. Kaya kumingon sila, wala na tithes 10%, pero ginaigo nila sa cheerful giving, dako pa na sa tithes mga igsoon. Layo na kayo ng tithes. Kung cheerful giving lang atong isgutan. So, salamat ta kay gina-emphasize gyud ani nga simbahan about ang tithes kay nganuan biblical ang tithes. So, can you Usan ni sa mga paborito sa atong mga amigong mga pastoy ug tagak kining hisgutanan nga gitawag og tithes. Unya ang balang kasulatan manggod nagatudlo manggod na nga ang kana magong ikapulong bahin imo nang ihatag didto sa Ginoong Dios. Particularly ang Malakay chapter 3 verse 10. So, kana nga practices or kana nga practice o guban pa mga practices concerning tithings, gina-practice na sa Jewish religion before Christ or even after Christ. O wala na mahitabo nga gihunong na sa mga Hudyo kay again sa kun nang giingon ilahan ng practice kay kana nga sugo referring na didto sa gitawag og Jewish religion. And at the same time, na ang mga requirements kung asan nimo ihatag ang ikapulo or kanang giingon nga tithes. Sa balaang kasulatan, sumala pa sa balaang kasulatan, ihatag nimo ang ikapulong bahin sa imong kita didto sa gitawag og templo ug ang mudawat ini mga pari. So pari ang mudawat sa gitawag og tithes nato. Kung muhatag mga tithes, pari mudawat. Dili pwede nga pastoy ang mudawat or katong mga tagak ang mo dawat nga naman kay unbiblical man na. Wala sa balaang kasulatan nga ang mga pastoy anaay katungod nga mo receive mudawat sa tithes. Ikaduha, ang ingon sa balaang kasulatan ihatag sa templo sa Dios. Kanang mga sikta-sikta karon dili man na kataba mo templo sa Dios diha. O may templo sa Dios din na kay ang templo sa Dios na ay altar. Ang templo sa Dios na ay gitawag og mga larawan or mga imahen, kada ila di man templo sa Dios. Dalawa ra gud na ang ilahang tawag ang simbahan kuno. Podium ang nasa atubangan, magampo magsimba sila, magatubang silang pastoy, magatubang ni anang maong gitawag og bungbong. Oh, dito din mo dadon ang imong tithes nga dili man na simbahan o di man na templo sa Dios. Ang giingon sa balang kasulatan ihatod dito sa templo sa Dios. Number 2 sa kung yung ganina ang mudawat niya na pari, dili gitawag og pastoy. So ang prinsipyo ining atong amigo nga tawag ining pastoy ba o kabaloon say pundok ni ini, naingon pa niya nga wala man gud mabasa nga gipahunong ang tithes. So therefore i-continue daw ang ilahang gitawag og tithings. Ang question din na karon, naapod ba'y mabasa sa balaang kasulatan nga ang mudawat sa tithes mga pastoy? Naapod ba kahit po tayo mabasa nga ang mudawat sa or ihatod ang atong tithings dito sa mga sikta-sikta nga dili templo sa Dios? Dili na bisan pag usaon yung drawing ng inyohang tawagan ng sikta, di gyud na siya makonsider as templo sa Dios. Again, way altar eh. Way altar. Dalawa ra guna sila. Laban ni altar nga wala man. Pudyom ra may naa. Asa man ka makabasa sa balaang kasulatan nga diha sa gitawag templo sa Dios, pudyom rin naa. Pudyom ka ng basahanan. Oh. Dili ka tawagan na makabasa na. Ang prinsipyo kung di mabasa ato lang tawag anang ipadayon wa puti mabasa nga ihatag sa pastoy subot pasabot inyo ang tawag ini giguba ang giingon sa balaang kasulatan. And at the same time nagbuhat ng mga butang gawas sa nakasulat sa balaang kasulatan. Dako na pagbugal-bugal sa Ginoong Dios kay nahulog nga nangawat ang mga pastoy kay wa masuguan nga mudawat nya mo ini dahwat o mo ini kuha, di ba? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Argumento page,
Kuya Apologies TV page and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano de Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.